hello guys, majong hapon itong tanan. So guys, dahil napugkuskuan guys, kutad, arhijag ko basta na ko yung mga problemang maridyo. Ari ko dari kay lami manggod, please kog hangin dya ma. Kita na tag mga palibot. Hala, nagmangga guys. Galing kay nga puguban. Gikan day ko nagpadang kay Julie guys, parang liksi, para ni liksi pod. Gamay ra tong kantidara, sunod na pod. Hangat. Hala, nagmangga. Arhijag ko guys, basta nalagi ko problema, dari ko mo dito. Ari ko, maglingkod-lingkod. Mo koy laing vlog ron guys, ganiha busy man ko gahakot sa binugha kahoy. Kaya ron di na mga hoy. Ron di na mga hoy si nanay. Tigahang na pangahoy kaysa kasakura man dya, nagpasuhol og bughag kahoy, ganiha ang ipanghakot. Nja, na busy po, na lingaw po kog tan-og nag-unbox si Purami. No nang ari sa kudari, asan ibali. Ari sa kudari guys, marit-maritis kay madunarama na po tayo ika-upload. Hela bisway ika-upload kay para tuloy-tuloy hang upload kay pang birthday nilik si ani hong pag-vlog ron guys. Na ko'y surprise ni ja. Ang putol guys kay nagkuaga ang cellphone. Sa man to ara manglingi. Mura magkitag tiaw. Karon ay kuanday guys, dagang salamat dai sinjuhang way pagsawang pagsubaybay sa among mga vlog. Sag maramig naog iring bidli. Naagyapon mo nagtan-aw sa mo ang mga vlog. So karon pasalamat ni Pukus katuning hatag og package ni Purami kay naka-dress po ko na naka-lipstick inja kuan kaon pa migdaghang tsukulit, nakaabot pa siguro sila sila itong tsukulit to asarip daghan sila tere inja nanaw magbulabay inja guys. Kanang hapit na ko magtrabaho, murag dugay pa siguro kumuuli daris Alicia kay kuan magtrabaho sa lagi ko di kapoy man pud maguli-uli di ta makatigom mo nang is kuan na trabaho samtang wa paslik si nag eskwela. Ja about day na mo ni Mariano guys, kuan okay nami sabot chat man pud mi ja og na si Jay magkinahanglan si Jaglod hapud jangludan kay baw maluoy lagi ko kay baw man ko nga kuan na si Jay sayop. Ako po na sayop kay nalagay po ko pagkamanunuway kuan aha na siyang gipasaylo guys, pati jang mama ha nang gihinay-hinay og kawaahang mga kasakit nga ilang gibuhat na rin ako para naman niliksi ja kuan nang maluoy magud ko magunahuna ni Mariano kay kuan pinangga ra ba ko na ninja sa unan ja di ko sana di man gud na ho makaya nga magkaingani mi kay di na makaya nga magtan-aw ni liksi nga kuan masakitan pod kay lagi balik na yung istorya kay lagi di ko gusto nga si liksi mapareha na o nga mga broken family manang di ko ganahan manang Mariano pasensya na ka sa hang pagkamanunuway pero mawara lagi ni ahong mga kapungot nimo. Hapit na hapit na last ni jang nga juglod guys das niaging adlaw pa chat mamingan ang laging plano nga maghimog tindahan para di na ko magtrabaho pohon magkuba na laman miniliksi kaya makatabang man pud na dyan mag-vlog mo na to ning okay man siya dyan mo to guys na-realize na nga kuan i-move on na tanang mga kapungot pero gaha man gud pong nasunahuna guys nga og magbalik mi mag-uban mi
manggi bugno ra sig hapon siguro me kay og maggamayng bikil nga na sa puton man diya mabalik tong mga kuan pero hadjong paningkamutan nga og magkabalik man gani mi mawa na to sa akong huna-huna tong mga kuan tong mga away-away sa una mato para namang liksi kay mag gusto pa na nga karong birthday ni Liksi July puhon kuan kanang mabuo mi bisag kana lang adlaw kay aron ipayon sa Liksi man yung hangyo bahalag ginagmay rag handa basta buo ra man mi sa panan-aw ni Liksi sa ijahang birthday man akong gikwas ang huna-huna akong gi-mindset daan ay kay daghan na ba ito gipangingan si Liksi para kuno siyang birthday. Kay kuno nga Elsa gihapon mo gid jang hilig guys kanang frozen nga kuan. Karakter ba na alagi. Duaan mo na ijahang hilig sa unas Manila pa. Manang ahong paningkamutan nga ahong mahatag niya. Kay di ra ba mi kada adlaw mag-uban. Bisan man lang kana mabawi na hug hatag niya. Unya ni kuan ni Ate Julie dako kong pasalamat nila kay baw kung napukoy sa nila mo nang Ate Julie paselo ara magpugko ninjo Kuya Eric kuan bawi ra lagi ko puhon ninjo sa pagkakaroon agarang ikasulti dagang salamat ja paselo ako sang mga sa akong mga pagka manunuway paselo ako te salamat kadyo te nga sawa ko ikaw nag pursigig atiman sa akong anak mo nang dako kog utang kamubot ninyo nang paselo ako sa mga nabuhat Ginoo lami ay singgit nagkuan ko ganiha guys inom ko by GC kay pag human naghakot og kahoy glabad magang sa init siguro to hanggim nandit so by GC diyan namahaw wa pag ko nakapamahaw di ba kay di man jud ko ganahan mamahaw unja kuan yung palit man pas nanay ganyan pan mo tong pan narami ang gikaon dya dapi juice kay gipa snack man ang gipa kuan amang gipa bugha jarang daghan na magbinugha ug makakita mo sa vlog ni Mama Ali kuwang pato kay dya pamanggipunan mo to ang gipanghakot tanan kay di lagi pwede si nanay maghakot kay agbaling kawang balig kawang magsakit no nang ako nagpursigig hakot ganiha sa pagka maghakot taglabad magang nakatug kog maridyo sa pagmata na kinamukaw na nay paniud to na alauna nam siguro to mapay paniud to na sa pagmanag ka nang game nagbay GC kay aron di ta maintonsis Diyan mo to guys sa mga nagtanaw sa mga vlog. Dagang salamat ninyong tanan guys. Naputol guys kay day nangita na day nakaila. Kaila day sila motor. Kaila sila ang porma daring nagtukong o naglingkod. Kuan kuno to guys tigtanaw sa mga vlog ning labayra. Gikan naligog kanawa. Taga-asa to, nakalimot ko. Dool dari rapad alis siya guys. Kulbaan pud ta kay kung kinsa. Diya mara to guys. Kay bawa kung di mo ganahan daring hang vlog kay way lami. Basta raman gud maka-vlog ko guys kay sayang pagkag-adlaw. Kay mga sunod adlaw di na ba ko kaadto maka-vlog kay magtrabaho na ko. Kuan, dagang salamat ninyong tanan guys sa way-sawang pagtan-aw sa muang mga vlog. Ginoo na magbawas sa injuhang kamaadto dari namo dya.
Dagang salamat guys, pasensya na mo nga kanira akong vlog. Kuan ra ko nag pa istorya ra ko arong mawawa pa ang mga kahiubos, mga problema maridya. Imingaw na magkunglik si kadyo guys. Malagi. Nanawa sa anin jog mangga guys, nice lagi rin daghan nagbunga pero di pa nag-adyo ko kanang naidagko. Nagagmay pa ni siya guys. Baon sa ning mangga ha? Gagmay pa pero rang daghan nakadug na nga tagak sayang sa kusog sigurog hangin. Diyan na ba kunoy low pressure nga umabot bagyo na ba or low pressure pa. Okay ba guys? Diya guys, kanang na mawara niyang vlog guys. Dagang salamat sa inyong pagtanaw o God bless na tong tanan. Bye guys. Thank you for watching. Bye.